tinunuan nga bulanghoy. Wow, luto na siya, guys. Oh, di ba? So unsa guys, na ko ipa-snack nila. Yan, yummy kaayo. Hi guys, good morning. Welcome back again to our YouTube channel, Kinangking Family Vlog. Sa mi kuha. Hindi? Good morning guys. Kamusta mo tanan diha guys? I hope na okay ra mo. And wala. tahi ko dari guys ang isuo. Kaya nag-gisak ag bugan. Gisak ag bilahan dari sa favorite nga suoton guys. Ganahan man sug maingan ni, matagas-tagas bitaw nga ni na. Nga na ray mo ha ipo. Sabi na nga ron ting init. Nga na ray mo sanin nga maipo. Nga na ra. Bani minin so karon guys. Mupalit tag bulanghoy, madyo laman na tag naapa. Tapos amang palitanan. So may pa-snack unsa guys sa maghatod dari ni Mama Mary dari Sbay. Oh, madyo laman tag makahanso ta karon og bulanghoy. Na snack Mama Mary? Yes. Kasi Mama Mary mong likod. So magdatag sidlanan guys arong natay sidlan og napamanggani bulanghoy. Kagway bulanghoy uso ko ipa-snack unsa guys sa maghatod dari. Tipid-tipid sa sigurong panahon na guys kay wa mi money, wa mi kasweldo das January. Wa mi kasweldo rong das January, wa man mi kaabot sa kuta sa sweldo sa YouTube. So wa mi ka kuan guys mo nang tipid-tipid jud. Ningin nga katitisang piso tipid kay grabe. Nay mga estudyante nang hinahanglan og baon kada adlaw. So nga ni guys. Napasalamat kasi ko karong adlaw kay karong pang adlaw guys nagsugod ag trabaho dari sa kalahi. So tuwas Papa Gabriel guys nakasud si Ja. Madyo laman taon guys. Pasalamat kasi ko. Thank you kadyo Lord. Ito ajud naka-extras Papa Gabriel guys. So madyo laman og sinima na agilang sweldo dadto. Kay das January guys wa jud may kaabot sa kuta. Ning kuan ra mig dollars nga 60 kapin, 62, 63. So may kabot sa kuta guys mo nang karong February wa mi ka sweldo. So nga naman gud guys, di man jud pareha. Wa ampo ra gud ta kanunay. Be positive always. Be kimyat, importante na tay bugas, na tay makaon. Wala may pamatian natang mga anak, okay na kaadso. Yes no. Alright guys, padong nami mo adto sa among palitan og bulanghoy. So dahil namin guys, madyo man tag napay ibulanghoy. So na kay daghan man to danig tangkong karon wa na. Binigag maatoy man nagbulanghoy pastilan. Darig area nila guys, nami dari mag-garden. Kagmay pa man, hala, umangkaha, umutay pa snack na ni Undos, mga G. Daghanan sa kuan, daghanan sa tanong guys, gaanda na, day bago, tapi isang bagong ginunahan, kaso ka kugihan buyag. So there guys, bulanghoy dyan, ni Igon. So dari misa una guys, nang uan og kamuti. Dari pud mining palit og kamutis una. Mazo ni bulanghoy guys kay naa dan ni tagbengen na harang kadsuka. Di makuanan ba di mapunduhan og tubig. Ani ana mag-ibot guys. Alright. Wow, grabe. Very good kadto guys. Ngani unod. Yes no. Grabe, mi as bulanghoy oy. Okay. Dako guys, dako buyag. Ni ajag na dakong tamnanan guys no, kay makapananam tag ingani ba. Maduma. Maghinay jud ta dari guys kay grabing katagbengan basin ni mo. Na. Ana ra kadan ha, sikimyat. Ay ato ka papa. Ato makatahas dai ka ngadto. Ana ra kada dali ra man mi dari. Lo ilawan di man pwede dari iba na mo kinsang maligid na. Tundan is ubos puniton. Ana ra ka diha da, dala sibog ko.
Sibag dito sa nga. Yan guys, arang naghana ka unod. Ha? Dagke. Dagke buyag. Kaya guys, arang dagke ka unod buyag. Di pa gani za as in kuan gun no, pila pa ni kabuan gun. Wa pa nito eh. Wa pa gani ni za tuoy guys oh. Right, salamat ka adyo kay awatan mi guys. At least na nakoy pa-snack unza. Ako ipakaon na das maghatod ni Mama Mary. Tus bye. Baka na ning isod guys. Wala na na uwan, watay padzong. Yeah, pandulan sa kuya. Maigo sa dahil sa dari guys, ako ba? Yan na guys, tiigon da kay bugat, iko kakuan. Na guys. Guys, na batong. Pare ko batong ni igon. Ito lang man ni atang adubuhon. Giharbisan dai gahapon gon. Ha? Naron lami apo. Wala po tarang hayahada dai natugon. Asa man ni Bisaya ni? Bisaya na. Mo ni batong nga Bisaya guys na. Gana guys, namatay batong kani nga adubuhon. Daghan niya siya nangumbitay. Guys, dai isang baligjang kahoy di tagatos agbangan, grabing dagke ara bazig bangan di Grabing daghan naman dai mong kahoy to. Di ito daghan isang pundo guys. Pila ni kabangan tanan? 15 kabangan. Grabing daghan nag isang kahoy baligja guys, tagatos ra ni dagke ara bazig bangan Mangga ni kuno. Mangga din ni guys, arang raban ng kasiga musiga, lagting ka adyo. Rambutan. Ano pa rambutan? Mas ilawom. Kan puahon. Daya guys, kinsa tumo palit ni kahoy, Alicia Iriara dia. Daya isang 15 ka butok, tagatos ag isang bangan. Arang lami ka adyo. Uy, maazo ni siya. Salamat. Yulit ni tanan. Mo ba? Thank you. Salamat gon. Daya guys. Nakakuha na lagi kag uno dani. Kabaligya ko to merkado. Tagpila kilo? Nagkuha naman. Simintor mag ilang gihanjo. Mahal man dai kuno ubi dai. Mahal mo guning ubi nga bayulit guys niya. Hanjo naman nila brato. Pastilan gino. Isar ka buok. Sir ka po kan kita nim dagto. Grabe. Mo ni mga unod, mga gagmatoy. Dako man ha taas. Sige ra kay hangit. Sa na nay ubi pitang puti nga ihas. Kini sa hybrid ni. Lain na po na siya. Okay. So, hanay itanong na tos bahay. Harong dia. Mga na panayang padagkaan, guys. Harvestion ni mo, ana? Uy, at least, nakay pabuton. Dari sa amigon, salamat ha. Salamat kaso. Moto na mi. Thank you. Ta guys. Di na hinatag na igon dia. Tagaan mig ubi. Mau lagi. Gon, may arin na migon, kaya magdengag pa ko dari. Salamat ha. So guys, moto na mi. Nagihatag na igon ubi dia. Kaya hanang i-tanam. Mandula man ni guys, kay rong makaliwat ang ubi. Hinera ta kay dangog. What day? Kansa naman nanap day? Tara guys, puli-puli min kuya Gail. Kaya sakitan na sang bugat. Bugat. Dajong rami karuma kuan arang begata banga laju bazak pag so dajong rami guys ya. Hi dala miss bye guys. Alright dire sakit sa tara guys agatang bulang hoy. So ato na si Zarong apakpakan kay hanang dengagendaan para unja na sila snack unja guys. Dara guys sa may bubo. Tanatag kuan. Ayan. Uday nagka guys. Ang unang ripakpak ring gagmay guys karon di masayang. Yes no. Diha man mo. May masaling bulang hoy guys. Sunuban. Ha man sunuban na guys. Tangan tatag no. Okay ka jo. Yes no. Kinsa ka mga taberin ha. Sila. Mama Mika.
Jarag ubi, hinatag di amo ni itanam. Para kaduha da niya. Wala. Ginaya ha. Sama ga ka. Ito rin dyan hugasan ulit naman guys. Matupol ng lawas. Matupol ng lawas. Matupol ng lawas. Muna ubing gihatag ni guys tulo ka buok itanam ni namong arong maka-ubi na pagta kay dagkeun kuno ni guys. Tada guys, aga mong bulanghoy, isa ka planggana. Amo pa ni hugasan guys. So last na ni hapakpakan. So nagbiling ko gamay guys kana koy buhaton din ni. Ako himuon na. Daghan naman ni guys, isa naman ni kaplanggana. Tayo pa snap. Guys no, musugong hiladan ni. Guys, tang hugasan guys. Sa nga brasan kay arong dali mahinlo. Natay sa mahinlo guys, ug bras atong gamiton. Ug kamot-kamot ang dugay mga hinlo. Guys, sa mahinlo nga naon. So, brasan na to. Tapi batang nag-atong-atong dar dia guys. Kaamang ko sili. Kaamang ko sili ma. Ang sili? Kaan ako mag-sili guys. Ha, unta man ha. Kaan ko sili dari. Lubog na pag amang tubig. Last na ning hugas guys. Ito na yung sudar sa kaldero. Hugas na naman yung kaldero. Beda nih guys. Dagdag karong mga lata ng matoy. Sakto good guys. Datang ko ang batman ko no. Batman ko no. Alright, yan na guys. Nga pa isa. So na guys, sagatang bulanghoy. Bati pa dir. Apa na? Kapag Gabriel mo yung nagpupod guys. Ang tam na imo. Binatang nga kasukal. Alright, so muna itang tuno. Dana guys, agatang tuno. Ito nang sabaw. Alright, so ito na silang isabaw guys. Muna ito ipahumok na rin sa itong bulanghoy. So hanang gibutang na ni kasukal daan guys. Ang gitunaw danis tuno. Kaya pantay aglasa ba? Kung sa hajang sa balik, yung namilit. May asukal guys eh. Eh? Sa taman. Okay. Puro na. Tura. Alright. Udah na guys. Sagatang sabaw. So ata na itakang guys. Takang guys. Bantay dyan na taman mo bukaw. So sigaan na natin guys. Karong maluto na ning atong bulanghoy tinunuan. Alright, siga na guys. At tagad ning bantasan kay delikado ning guwa-guwa. Yes no. Tagad ning bantasan ning atang dinang agang bulanghoy guys. Kabuang ka ba na maguwa? Ha? Kabuang maguwa. Mura. Alright, so unsa guys, patanawon lamon muna unsa guys. Og maluto na ning atong sinunuban nga bulanghoy. Kanapa po ko'y buhaton guys. Mang hipos-hipos ko dari sud. Alright, din na guys. Agatong tinunuan nga bulanghoy. Wow, luto na siya guys. O, di ba? So, unsa guys, na ko ipa-snack nila. Yan, yummy kaayo. Sana all. Na ko ipa-snack nila unja. Inighatid ni Mama Mary. Ayan, takaban na to guys. Maghuwat na laman Miss Kim dari guys. Ug ilang ihatid unja mga alas 3 or alas 2 siguro nila ihatid guys. Unja tataod. Yan patugon sa skimyat karijat guys. A few moments later. Ano na sila guys. Ano nga. Pagbuon si Mama Mary. Guys, danas Mama Mary. Daris bye. Mama Mary. Uban ni min. Danis parimay nama.
Ano guys. Ugma na na panghuaan og buwak guys kanina baguhan na tag buwak. Ugma panghuaan na maugma. Ikimiat. Alright guys, maghukad sa kus snack sa mga naghatid ni Mama Mary. Wala ta guys na rin sa tangi pa snack. Bulanghoy. Sa panundayo, hinuno alwas sa sadautan, kung pasayloon ninyo ang uban sa ilang sayo, pasayloon pod mo sa amahan sa langit, kung dinig nandili pod mo pasayloon. Na guys, ang ilang snack. Dali, kaon. Magkuha ko kuan. Basta 820. Snack tang snack. O makakaon pud mo. Ay bulanghoy da, daghan. Mga hubog kaya dapat ito ba? Makakita, balaway raman po ni Strasya. Naanad na sila. Naanad na sila. Nga antanin jo. Yung bulanghoy. A few moments later. Alright, so guys, di anas Mama Mary daris bay, nahatid na nila ug salamat sa mga naghatid ni Mama Mary dari. So aris Mama Mary dari guys, isa sa kagabi dari mo higdas bay. Amang kauban si Mama Mary whole night. And thank you sa mga naghatid daring Mama Mary. Salamat. So lipay mo po sila guys sa ilang ipangaan nga bulanghoy. Lamian man kay sino na bantamis ka dun sa sakto ra sa katamisun. Og shout out day ko diha ni Judian Cabanilla Morales. Amping kanunay day uga sa magani ka karon. Mora na ang video karong adlaw guys. See you tomorrow sa mga another vlog. Bye.